Pasalamatan sa Ginoo mga igsoon, no? Sa atong buhi nga Dios nga nagalihok gayud, no? Sa mga katawhan niya nga nagmatiyon-anon diha sa pagpangalagad. No? Akong pasalamatan sa atong buhi nga Dios nga nasinati nako ang iyang sovereignty, no? Ang iyang kabubuton sa bisan sa adunay mga pag-ampo nga atong gusto mahitabo dito sa ministry, atong gidahom nga ingani ang atong gusto apan ang Dios adunay pinasahi nga sumala sa iyang katuyuan ug sumala usab sa iyang paglig-on ug pagtabang sa kahapsayan nga ang iyang mga alagad bisan makulangan sa mga kauban dili nga itugot nga magpadayon ang pagtudlo sa mali nga mga pagtulunan, magpadayon ang pagtudlo sa mga nagkinabuhi nga dili maayong ehemplo, itugot gyud sa Ginoo nga makulangan ang mga alagad aron ang magpadayon ang mga matulunanon nga nangalagad kay siya man ang nagbutang, nagdugang sa mga lagad, siya ra pod ang nikuha ug mo dugang ra usab sa iyang gitakda nga panahon. So akong pasalamatan ang Ginoo, no? Kay nagampo ko ngani apan ang iyang tubag lahi kaysa akong giampo o gidawat nako kato nga mao kato ang katubagan sa akong giampo, no? Salamat sa Ginoo sa iyang paglig-on kanako, no? Kay niabot ang time nga nakatan-aw nako sa kadaganon sa membro, no? Kay medyo gamay naman sila, no? Unsa may nahitabo, no? Apan salamat sa Ginoo, no? Sa mga iyang gigamit pod nga mga kaigsuunan, no? Nga mi advice usab nga ayaw pagtutok diha sa kadaganon, no? Kundi kinsa ang gitugot sa Ginoo nga iyang gibutang, iyang itugot nga makadungog, iyang itugot nga masakop sa atong pagpangalagad kanara ang fokusan, no? Diha mo focus. So nakakat-on ko nga makakontento, no? Padayon nga malig-on, mapasalamaton, malipayon diha sa pagpangalagad nga dili mahimong kabug-aton, no? So hangtod nga niabot sa atong panghunahuna nga magkinaunsa man, hangtod may kinabuhi, hangtod may kahigayunan, itugot sa Ginoo, padayon ko ang mga lagad. So naaday ko sa Tignapuluan, na Bible study dito, dayon dinhi po dayon sa Mambuaya. Salamat sa Ginoo sab sa kadasig, no? Nga ang ministry dito ana pa aduna pay nagpabilin nga madasigon taliwala nga adunay mga nagsangyaw sa sayop nga pagtulunan. Apan salamat sa Ginoo, akong pagtuo nila is maanod-anod pa sila tungod sa ilang mga panginahanglan, ay mga offer nga mga tabang or unsa pa nga hatag. Abi nako nga madala sila. Apan salamat sa Ginoo nga ilang gibarugan ang ilang pagtuo, nasabtan na nila nga ang mga pagtulunan nga dili mao kumpara sa mga pagtulunan nga ginahatod kanila sa matag panimbahon. So salamat sa Ginoo sa ilang mga kalambuan bisan sa mga kabataan nga mo na mo remind sa kanila mahitungod sa pagampo before mukaon, pagampo before matulog. So bisan dito sa Tignapuluan aduna usay mga kalambuan, adunay asawa nga malipayon kay mapasalamaton nga ang iyang bana medyo ni kalma na sa bisyo, na salamat sa Ginoo ni ana naapoy mga ginikanan na nalipay na kay ang kasaban sa ilang mga kabataan usab. So wala sila na balaka nga naguol nga ilang mga anak mo apil sa mga Bible study tungod kay nakita nila ang kausaban, ang kalambuan sa ilang mga anak diha sulod sa ilang panimalay. So salamat sa Ginoo sa iyang pagtubag nga among prayer matag Domingo sa mga Bible study nga ang matag nakadawat sa mensahe mahimong buhing panalangin sulod sa panimalay sa komunidad o maayong man bisan sa trabahoan, bisan sa eskwelahan. So kana lang akong pasalamatan ang Dios, ibalik kaniya tanang dungog sa pangalan ni Hesus.